Ay, kamingaw. Ngayong adlaw. Mga pita. Gimingan dyan kung mga pisgawa sa bahay sa Pilipinas. Pilipinas na. Ako pa gimingaw na. Nakanang natas Pilipinas ba? Kung natukas gawa? Kung magtambay-tambay ka nga to? Sunod yung labay ng mga tao. Sabi na ko nakabay ba dyan dapit mga... Sa kanay, kabuntag. Kabuntag ba na? Nay, no? Ano, may bugdo. Pandesal, pandesal. Oo. Kung nagkape ka, o hindi wow. Init, fresh na fresh. Di ka lang, may ista ba? Di ba, Nay? Di ba nangapi mong punta? Kala na nagambangka sa lechon. Siya pa nga? Bangka. Bangka. Bangka ba na magkuha ng mga isda. Dayang-dayang aran nagana. Taron kami sa jumping. Taron. Dabos na panghatag ra. Bangka takanda kung bangka mo na sa kwan? Sa nawan? Ay na bangkas kuan. Agaw, yung kwan nga nang lapas ba nga? Tagait sa lagi kanang gikan para sa kuha o mga isda. Gikas lawod anak. Kada nga ibulag as ka isda. Nagana barato Ditso ra. ka magkilaw, magsuba. Sus ka lang. Man ka ng tuwaon mo. Kau sa mga tamakawalis Pilipinas, no? Mga tilaw. May kulay na pohon. Para dyan magsuba ka ba? Magpalit ko 10 kilos nga isda. Kilos? Di ka na dyan Sa isda ka namang, se? Kana dyan magsuba ka kung nakatubangan. Kundi, aw! 10 kilos ka tugnos, Nay. Ang 10 kilos sa tugnos. Dali, kilos ka tulo. Usam na, Di ba kaltix na? Oo, sa mga pinantex. Di ba kaltix na? Caltex. Depende po. Tex nga na tubig sa lang. Pero sa mga pinaka kamingawan ng mga pagkaon sa Pilipinas. Munchkin, Dunkin Donut. No? Hindi nila makuha ang lasa sa Dunkin Donut ng Munchkin. Nga choco ba? Imo, Nay. Na kinilaw. Kinilaw tugnos. It's 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kinilaw dayang-dayang. Tingdayang? 4. Sinugbag man ko. You press the 4. Sinugbag dayang-dayang. Arang kalabi. Sa kabute. Yeah, 5, 5, 5. Kabute, saging. Press number 6. Sila, mga onis gawas. 7. Og lahi mga Eight. mga labay. 8, 8. Where's Kanon, 8? Yeah. kanon. 9. Unay kinabuhis probinsya. 9. And that's the Nami ako, no? password. Ako, I be? change it because you keep on using it. Agaw po. Standby, magkaon. Lutang. Oo. Bisag way. Lamig ang cook sa ito, no? Ulo niya pugkok, no? Lamig cook. Siguro di. Ang cooks ba cooks? Ang cooks, no? Lamig ang cooks. Ang Lamig ang cooks, eh. cooks there. Ang sapay. Kasi lahar. Ang barawan, sus kalamis barawan. Uy, nukos ba? Abaraw na nukos. Nukos ba? Kalamias barawas. Pinalagtod, di ko ba pinalagtod na eh? Pinalagtog ka Lamig pinalagtog ka daw. Kanang Kadlawon dyan. noko sa pileo. Kay lami dagko. Noko sa pileo? Pilawon, oo. Kamu na, sige mo giskot mo. Gut mo na puntaan yun. Di, dyan lang ako, mo dyan nukos. Ay, nukos sa pilo, kanang dagko nga kandili ng Nay, buko. dugok ko sa Wa. Ngano, ino mo. Ano pa niya Atos Nations? Ha? Atos Nations. Ngano ang Natos BNT. Itapulan mo gahapon. Ito ko na ko. Di nang buko-buko na eh. Dili, bumo ko. Kanang nukos sa pilo, kanang tamis-tamis ba? Kanang ko sa ginagko. Ang kami, ano eh. Kanang balikan ni ka. Isda sa kwan ay. Isda sa bato. Ay, kalami. Iyo. Oo, ang isa. Baho mo isa pa lang sa... So, hilig di ka na? Ubo na gani. Angay naman ang isa bato unan. Ha? Yo. Isda bato? Oo, Kalami. Usa pa yung mga linit nga pagkaon eh. isugba. Ang giming ano, inasal nga, sus, Ano ginawa. inasa nila lamig yung nasa. Pero di yung kasing sigil ka. Sila sila na, birthday yun nila no. Order sa kinasal. Ang salami, ano? 40 kilos size. Ah, di day, usa ka bo, di whole day, whole, Usa ka buok kinasal. alay. Usa ka inasal kay senior. Pila? 6,000. 6,000? Usa ka dako na eh? 40 kilos. Diyan ko nag-cooks, pastil, laligong mag-inasal cooks. 40 kilos. Mura pa ng magkuhang sa litson ni Litse. Ano, lami, ano eh. Diyan kitang muli, tao sa may, lami, ano? Magkasal mo yung na eh. Arang masala. Para sa, Diyan ka yung high blood. para sa laman. Masala ng high blood. Ang bawal. Exercise naman, nagbalik na nga dito eh. Pwede ka ng 15 minutes eh. Lami, sa Per Pilipinas. day. No?
bisag simple na kinabuhi sa Pilipinas pero basta ang mabuhi na putagkuan ba? Mga ginagmay na po yung sa pangalan kanang bang sabaw-sabaw lang sa buntag. Hello eh. Kanang manabor kag isda ja. Mm. Kanang mang jabutan na rago sana kanang Mga kamunggay. kamunggay ra ba kanang kamunggay da sabuan sab daw na sa sabaw. Hindi kay kung ano na yun mo ng buhat kay magpul. Ngadto kas siling nga pila diri kuan. Ngadto tawa ate atoy ang butong ngadto libre ra man. Ang butong ang gira pilang butong ni? Ito imong gikan. 1,000. 1,000 pesos ang usa. Pastilang mahala. Butong. Ang butong. Unsa or wala? Balik sa tagbutong. Ang mahal no? Hindi diya kay buto sa bawang mutong. Oh, ang kanang kuan, pila nang kamong kuan say? Kalamgay say ba? Ang pinastik, pila na? $1 something. $1 pila na? Ang usara na si Zaka, usara na si Zaka. Kanang Bugway? dili bugoy, usara si Zaka stock. Sa kuan na. 40 pesos. Sus Ginoo ko. Haroson, i-freezer, Daw sa ato nga i-frozen. Agad to, panlabog ra. nulabog no. Puungan, panlabog. Tubo na pod. Aron dako ang Pastilang. Ginansya dire. Grabe ano. Magkuha na naman tagkamunggay, magtibo ng tagkamunggay. Di mabuhi din na kung atong ikuan. Baho, may mo ko kita ng kamunggay dire. Wapod no. Iso. Naanaya, nagana sa office, kanang marketplace, balik sa kamunggay. Mabuhi ha. Oo, kanang kuha na. Kamunggay nga tanom na. Tanong na, balik sa. Nalagi ko anay. Kita mes marketplace nga ang mahala lang kita pila tong kani. Nabali ang buwad. Pilang buwad sa ato nay? Ang buwad. 1/4 ra sa ijang buwad. 30, Depende. 20, 25. Ang sila, let's Dang say nga dili. nagpapalit sila og kanang nga lato. Usara ka, kanang nga kuhan, kung kanang nga, seper bitaw, diba? 20 ka pen. 15. Ara ka dong gabaga. Nami libre gyud lato diri. Wala to. O nalagi Kanang murag kuan, murag kanang tawagan na ade pa sa lato. Parang bigala. Kanang kung ganahan nga murag dang kanang kuhan ba? murag ras sa dagat ba. Tawagan na kanang Kanang murag lapat. tawagan na yung ganahan nga. Gusto. Dili, gusto lato. Dili lagi gusto mo lagi Kanang lato. Kanang lami, nga ano? mga butok-butok. Pero wala lagi na sila glass sa lagi sa gusto. 15 kuno ng baka. Ang majara. Ang gana lang. Diyan kang 15, pila naman ay word sa 15. Dili. Lumaya ra. Ang oil po sa ato nay, kanang oil ba no? Aron ka ma-feel jud mga oil jud sa bakay kuan bitig. Magbuto-buto jud. 600 ang usa ka kuan. Sa 600 ang usa ka pa. Sa well? Atong kwarta sa Lato. lato. Ang kanang oil na oil pula sa ato. Tinuod jud mo tinuod yung oil no? Lahat ang oil sa to. Alam mo. No, aron ka ma-kuan jud mo ba nga Di man mura mo ko isang gol dire. Mura tubig, no? Mura ang tubig ko. paita. Butok-butok. Butok-butok. Ara. Mao na diferensya sa Pilipinas no. Kung pala pagkaon jud ba? Pero party ko. Mo